Maayo ra ang dagan sa panahon nga masinati sa Sugbo ug sa Kabisayan karong weekend. Apan dako gihapon ang posibilidad nga masinati ang hinay ngadto sa kusog nga pag-uwan-uwan sama sa nasinati kagahapon sa hapon sa bagatang bahin sa dakbayan sa Sugbo ug sa mga silingang dakbayan ug lungsod nunod sa localized thunderstorms nga mihatod og mga pagbaha. Kay hinay lang ang uwan nga nasinati sa Lapu-Lapu City kagahapon, 1.3 mm lang ang nasukod nga gidaghanon sa uwan sa Mactan Station sa Pag-asa. Apan kun basihan ang kuha sa radar sa Pag-asa Visayas, makita nga naka-concentrate lang ang kusog nga mga pag-uwan sa southern portion sa Mandaue, Cebu City ug ubang mga dakbayan ug lungsod sa bagatang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Especially kanang ingon ani siya nga ulan, possible ato is nibunok siya, kausa siya bunok nga kusog. Unya basta mo bunok nga kanang kusog is di na siya kanang mo ditso og kanang permit dito sa ubos mo na nga mo dagay ay siya dito ug maka-cause na siya mapagbaha.